Itawagan ang naay mga manok. Ay mga attenders nga manok, hinahinay na magpadool. Kadili madukay. Ato nang pagkasugdan ang sampukan. Sana kadungog. Hinahinay na magpadool. Sa wala, sa mayroon. Ato na ning ilarga na yun. Hinahinay na magpadool. 5 minutos, magsugod ng atong karambula. Okay pre, nana akong kalaban niya. Nagdalagi itong manok pre, pulahon yun eh. Okay. Asa naman mga tao dyan pre? Isulod na ito eh. Oh, pero di sana ako kuan, kay pagawas kay grabe kahit isang pre, bisag tao mo sukol. Ay, yun na. Isulod na. Andre. Okay, may problema ni. Nga naman na imong... Ano ni? Hybrid ni? Hybrid di pre. Hybrid ko. Wala kang diya. Sana kadungog, kasi kalaban ni mo? Ay, nasi, amo na oh, kanang nagpadulong pre. Ah, sige, dali. Wala na padulong pre. Alam na yung sugdan ng kwan. Naman ay pusil pre. Ha? Ay pusil. Eh, kita ko na ko manok kay maulaw pa sa daghang tao. Maulaw ni ba? Dili mo. So, gihanyo na to ang cameraman na to nga musulod diri sa ganghaan. Ayan ito mga taga-sugdan. Tanaw na to imong manok may basig na anay kwan. Dili ko gusto nga mutanaw sa kay batik rin yung manok. Kaya ben, tanaw na to imong manok kung Ay pwede. saba kay pwede rin na kuha. Ayun manok na. Saba. Ilan naman ni kaadlaw ni gikan di anak. 12 months na siya. Kusog kini mo bunal ay parakan ko ay gulit-gulit na bunalan ka na ron. Okay. Wala ka diri ha, sa wala ka diri. Wala. Mayroon ni dili takat man ka. Asa mayroon. Tagoy. Itong yaha, dako guro ka na yaha ba? Okay. Tanaw tanay imong manok boss. Kining manok ka pre, 60 kalaban ni YPLD. Ani? Oh. Ana mga kuan diha. Lingkod ko sino na to. Ay wala diha. Ayaw patakag kuan ha. Kay gina. Oh, mulabok yun siya ba? Na. Kining peso apre, gamay-gamay lang na pe pero ay sa pre. Nawa tanawa, isu ka no. Nawa. Mugawas gyud na siya pre. Oh, 40 kalaban YPLD. Kani? Oh. 40 kalaban na pre. Ika 41 na yung laban niya ron. Okay, dakpa na pre. Takpo na. Dili lang ta mo tawag og bulang. Oops, kanay lang ha. Oh. Dito pre. Agay, kita oy. Mulabok Mulabok yun siya pre. Bubunal na. Bubunal oy. Okay. Doblado na. Pre, nalang ko kuan ba, gamay nga concern ba, di ako musugal sa kong manok pre og kuan, dili 20 mil kay sayang manggod. 20 mil daw dong. 20 mil. Kamay na, simulo 50 kong parada de 50 parada ko de. Oh, sige. 50 Wala manok na. niya? 40. Oh, 40. Bakit nang gamay? Di ba abot sa 40? 40 na lang. Di ba, 20 to kanya pun anak kong kuan, 20. Total of kuan 40. Sige, dublado 40 mil. 40. Dublado. Oh, sa wala ni dire. Oh. Giste. Oh, kamu dia. Kita mo. Kita mo sugulan mo may tao lain. Giste kamo dia. Oh, kamu dia. Giste. 2,000 ka? Oh, sige, abay dire sa kuha. Ikaw dia, ikaw. Sige, buyan mo. Pila ka? Giste. Buyan ko di ba? 2,000 ka? Oh, dire ka, dire. Wala ta, wala. Wala. Buyan ka. Ako ano pre? Kanang isa dia ka tao pre, 3,000 na, 2,000. Nya na po 500 dire pikas bata. Mata ni karyo. Mario. Okay. Boxing. Karyo. Ay, sige tawa. Karyo. Gani naman oh. Karyo ba? Ano na iyang kuan pre? Basig mamatay dayon ba? Karyo gani oh. Ganyan naman yung karyo. Karyo lang, sige. Oh. Okay. Dito pikas. Usang pagbuhay pre, usang pagbuhay. Isa. Wala pa. Wala pa na total damage. Ay wala pa. Pila ka? Ay isa ha? Pilay mo ha? 4,000 ka? O dire ka sa kuha? Larga na na nyo dia. Pakang ka tapin di man imo aron. Larga na. Tinda ba? Okay na? Okay. Puta ba to? 2,000, Okay, largo na. 3,000, 4,000, 500. Abay mo sa kuha, dire mo, ali mo. Pagkadian City, okay na? Okay, sampo ka. Okay. Ay naday ko yung taga Digos pre nga kuan kauban, musugal ko din sila sa gawas pre. Oh. Okay, larga na tanan. Karyo lang sa. Okay. Karyo. Sab. Karyo. Likod. Balos. Okay, buhay. Ready to fight na? Okay. 10,000 ha, 10,000 ka ha. 10,000 ka. Abay ka sa kuha. Kay buyan na ni manok. Larga na tanan. Larga na. Digos. Karyo mo na sa isa. Ismo gamay. Ismo gamay sa center point mo. Center point. Tanggalin mo na gulang mo. Tanggalan pa na bulang. Ay o tama, ang bulang di ay. Di makakabalo. Ana. Una butang. Dungan. Sige. Usap. Dungan. Okay, dungan kutang. Sige, ismo. Sige. Ulit. Sige, ready. Oh, pildi na. Pildi na. Oh, tahan na. Tahan rin.
Red, tahano na red. Tanawa red. Red, tanawa ya red. Ang imuha Una nakagawas mo ba? Una nakagawas mo. Didagan ni ulit na yung Pagbutang sa iya ha, didagan sutoy. ang imuha, wala mo na lang tao pa dito sutuya Ako dito. naa pa dias dool pero iya wa na nakitaan. Imo, Minaw sa muha. hindi una ni gawa. Minaw sa Minaw sa ba? Hindi na nasiyaw. Pagbutang sa inyong manok. Ang imuha nidagan dito, Oh. kaya didagan Oh, dito. kasi yung nakagawa. Okay sa una Wala nidagan. ka dibalik, ako ni balik. Usa una niyang gisulti, ang imuha una o di ako ani sunod di. Di balik, di balik akong manok. Nidagan niya ba? Una nidagan niya. Kita. Ayo ko ana. Ano, daw? Gusto mo sa manday, gusto mo na. Lab ticket. Kaklaro ato imong manok nidagan ha. Kita magbugno din ron ay. Imong manok nidagan na piso. Ah, imong piso wala nidagan na. Ay, Kapil, di ka. 20 mil kaya kung sugal niya nga naon. 20 mil, Dili, 50 mil. Reps kita man yun kato, Reps kabalo yun kato. Kasama ka manok. Unang nidagan Kaya niya. manok, unang yung talawang. Isa ba? Usa man hindi sige na. Isa ba? Oh, sige. Abi nimo. Pag-away mo diha. Tamil kaya kung sugal ba? Ang sugal ninyo nasa 40 mil. Mahala mo diha. Oy, among kwarta din na. Sugal na mo na.